Ngayong adlaw mga boss, mga best. Narataran sa Silay Airport sa Bacolod and we will be spending 48 hours in Bacolod City. Let's go. Pakita mo ang QR. Matap mo tayo ng kwan. Travel goals. Padung nami sa Bacolod. Ang sabi ba yun sa ano? Sa mga itong plano na rin. May plano na mo sa Bacolod. Sa mga gate, boarding gate. Mura man nagdili excited akong kuya ko eh. Excited ka? Excited ka di? Weird kaayo. Mura na mag-commute nga ni agi na mag-terminal. Nga na ang feeling. Ang oras kay 8:11. Ang ang boarding time kay 9:05 pa man. Too early pa may. Sorry sa midri. Ngitag Jollibee. Ano ang Jollibee napit? So, sa airport. Sorry sa may. Kano, nagpilo. Okay, tawag namin guys. So na may bus. Commute na sad may. Ito nga place in Indonesia Street. Sige, balik kami ya. Pag dala ka dire, ban mo or taxi? Pila budget mo? 200 per head na kayo. Para sa ban lang. Wala meter din. Sa ban, wala may meter. Wala meter pa dito na. Malayo ay bila ko taxi. Sige lang, balik kami ha. Naalang ka dire. Sige, balik ka. Saan ka na? So, naabot me earlier sa expect. So, ang makuha na mo, nakauban na mo, dili pa makaring 40 minutes away pa ilahang area sa airport. So, nisuggest sila nga mag-taxi na lang mi or mag-van. Ang problema kay nanay nagsirig-sunod-sunod na mo nga mag-van daw. Ano kay bawal eh. So, karon mangita sa may pagkaon. Kung sa'y pwede na makaon gamay. Basta gamay lang ba? May ganin ay open isa kapag kaonan. Problema ni ron kay mo lagi ni gisunod-sunod di ba? Nga arkila na may ganang van. Di may go. May sure kung legit ba ni di. Kung sakto ba ni nga pressure di. Kung van daw 200 per head mi. Kung mag-taxi mi kay 200 per head daw mi. So 600 kay wa man daw meter-meter diri daw. Wala daw meter-meter lang taxi diri sa moto. Hello, napanin may another problem kay language barrier. Dili mi kasabot sa ilaha, sila kasabot namo or di sila kasabot sa Bisaya. So language barrier guys. Ano siguro, if Tagalog magsinabtanay. Mo din ilahang ka ng arrival sa airport kani mo na ang pinaka-airport kana. Yan diri ang mga taxi, mga van diha. Atbang sa airport kaning kananan. Kani. Actually, murag terminal gyapon ni siya. Diri mga taxi van kani. Kani mga ginagmay ra jud kayo nga kananan. Kay para sa kanang super gigutom na gid ba kanang super need na ninyo mukaon. So karon nagplano mi nga mag-taxi or mag-van. Depende ra gid nila sa akong makauban karon kay ako okay ra ko muhuwat, okay ra ko mag-van, okay ra ko mag-taxi.
So another story to tell. Na yung mga problema gid ang mga storya. So ang problema na to karon kay muna sayo ra kay mi. Sayo ra mi sa expected time. So dili makari ang makuha na mo. Huwat-huwat lang ano nila, nagpaluto pa sila burger, mukhaon sila gamay. Naman sa charging station, not sure if kanang piso-piso or sa. Mga doon na siguro mi. Metered ba ang taxi? Dili, wala yung meter ka. Ang taxi ram sa okay. Come on. Sabi na ko ba? 500 plus, 600 maura. Same lang yung ano. Tara sir. So arkila may og taxi driver, 200 per head, so 600. And then kung mag normal something taxi kay 500 plus daw. So gamay ra gligas. We are here sa NGC, New Government something center. Naa mi sa Bacolod City May ra mo gud ang masakay sa amo Government Center. Na yung mga nagtambay ready. So naa ang kanang kuha na mo. Gisugat namin nila diri sa NGC. Nagpagas na daw sila. Maka-sleep nami. 11:30 na day guys kung wala pa malamatan na. So na mga kaila. Kaabot namin tanan. Yay! Gikuha namin nila sa NGC. Padong namin aron sa ilahang balay. Di ba? Tuwa mo ng storya sa una. Oo, di ba?